Oh, mga bay. Kumbati na pod. Okay. Muna nga itong sudang karong mga bayo. Mana bay ay? Inilaw nga. Talbos. Pero, kusong mga bata ining, ano ba? Inilaw nga. Talbos ng kamote. Kumbati na yun ang mga bata mga bayo. Tapos atong sasawan. Mira. Muna nga itong sasawan karon. Mira, sasawan. Tapos may pinirito to nga galunggong. Kung sa pagi huwat mga bay. Kumbati na. Dara. Dara sasawan. Dara. Grabe lamig ah. Sasawan. Ano kanya mga bay? Sawan. Ang bay oh? Isda. Ano ka mga bay? Isda. Isda. Ba? Eskwela daron si bagus mga bay. Wa makapil kang eskwela. Lami ya kining kinilaw nga gaay mga bay oy. Oh. Pamangkin ko to mga bay. Yung dalawa. Tunggu. Kakak bro. Dara. Di arah. Nggak mau angkat. Bayo. Ano bayo? Di apa yun? Dami mo ba eh? Oh? Ba? Gulay. Kaon mo gulay. Ano kanyang gaya mga bay? Bay? Kala mga bayo? Ato? Alam. Saan? Okay. Ako na ibili nila mga bay kay hinis na maon. Oh, sige na mga bay, salamat. Salamat.